Show up in the cities! Global Youth Day 2024! Global Youth Day. Usa kini ka adlaw nga diin ang mga kabatan-unan gihatagan og oportunidad og tsansa nga magdumala ani nga event. Ang Global Youth Day usa pod ka avenue para sa mga kabatan-unan nga managhiusa sa paggamit sa ilang mga talento o kapabilidad sa pagsabwag sa maayong balita sa mga katawhan. Usa pod kini nga pamaagi nga ang atong mga kabatan-unan mas madasig ug mas mahimong aktibo sa buhat sa Dios. Ang impact sa karon nga Global Youth Day sa ako is that ako makita kung unsa ko ka swerte, unsa ko ka hayahay nga aduna ko'y mga ginikanan nga nagatiman kanako ug ako nga makita nga bisan sa pinaagi sa mga gagmay nga butang makapalipay ta sa mga tawo nga walay gaatiman kanila, walay mga biniyaan sa ilahang mga kaugalingong pamilya. And ang pinaagi sa mga butang sama sa pag-adto sa mga home for the aged, tumapakita ang gugma ni Kristo. Pinaagi sa pagpalipay kanila, pinaagi sa pagkanta o paghatag og mga gikinahanglanon nila. So I am really blessed to be able to join this Global Youth Day 2024. Show up in the cities. Malipayon gayud ako nga naka-join sa Global Youth Day 2024 sa Lipata SDA Church sa diin kami ni adto og namisita dito sa Missionaries of the Poor og dito nakita namo nga ang mga tigulang og ang mga higala nato nga nag-need og special nga atensyon og nakita gayud nako ang sitwasyon nga ilahang nasinati dito sa mao nga dapit og naka-reflect ko sa akong kagalingon no nakita nako kung unsa gayud kita ka-blessed nga aduna kitay pamilya nga naghigugma og nag-atiman kanato kay kini some of them nga naa didto ginaabandon na sa ilahang nga pamilya og ang uban kanila ginabiyaan na didto kay tungod dili sila maatiman og tungod ni ana kay blessed kami nga adunay mga tawo nga nagigugma kanamo gusto namo nga i-impart pod sa ilaha ang gugma nga among na-receive nga ila pod ma-feel ang gugma nga amo ang na-receive. Gugma alang kanya. Panalangini sila ilabi na ang caregivers na nag-atiman kanila ihatag usab ang maayong panglabas. Ang gugma sa pag-atiman sa mga kaigsuunan, mga nanay, mga tatay nga naa diri magpadayon kini kay kini usa ka buhat sa Ginoo. Salamat Ginoo sa imong pagtubag sa among pagampo sa ngalan ni Hesus, personal nga manuluwas. Amen. Mayong adlaw mga madasigon nga kabatan-unan ganiha dito kita sa lugar sa Talisay City, specifically sa Missionaries of the Poor Home for the Ages nga sa diin kita nagpapatigayon og activity isip halad pagdaig og pag-appreciate sa atong mga katigulangan dito sa Missionaries of the Poor. Ug karon inyo nga makita mga kadasig nilangyaw kita diri sa lugar sa Naga City nga sa diin kita magapatigayon na sab og activity nga sa diin kita makahatag og mga tratado sa atoa nga mga kaigsuunan mga higala dinhi nga nay-anhi diri sa Naga Baywalk. Ato kining gibuhat ang Show Up in the Cities isip response for God's great commission that He is not willing that anyone should perish but everyone should have everlasting life. Busa mga batanon, just like arrows in the hands of our warrior, so are we youth whom God has sent to spread the message. Busa ako nagaampo that every day will be a Global Youth Day and Global Youth Day will be our lifestyle. So, nining kahaponon, atong pasalamatan ang mga kabatanunan sa Lipata SDA Church sa pagpangulo sa ilang youth pastor Benjamin Masaba, ilang youth president
Shailene Francisco sa paghimo nining talagsaon nga kalihukan Show Up in the Cities Global Youth Day nga gihimo diri sa kini sa mga poor missionaries for the poor nga diin anaa ang atong mga least privileged nga deprived people nga mga abandonado nga mga ginikanan mga kabataan nga dunay mga kapansanan sa ilang mga kalawasan ug uban pa tungod sa presensya sa atong mga kabatan-onan nalipay gyud akong nakita ang tanan nagmalipayon kay ang miyembro sa team nagmalipayon sila labi na gyud sa atong mga kaigsuonan nga gihimuan sa maong nagkalalain nga presentation nag-awit dunay mga naghatag og mga gifts og dunay mga ginagmay nga pamulong-pulong mahitungod sa balaan nga kasulatan. O niya nalipay gyud. Unya nagpasalamat ta sa administrator si Brother John Kennedy Isiko nga nagtugot sila kang Ma'am Guadalupe Labaho ang in charge. Ningon gani sila mga higala nga pabalikon ta. Welcome kayo nahimuot sila nalipay gyud sila wala gyud sila magdumili. So na-bless gyud sila. So atong pasalamatan ang Ginoo niana tungod sa kalampusan sa maong kalihukan. So osbon ako. God bless. Salamat Lipata SD Church sa inyong pag-apil sa Show Up in the Cities Global Youth Day 2024. God bless o maayong hapon natong tanan.